Tulo ka sundalong hubog nagmaoy og nanion og armas sud sa disco bar, posibleng mataktak sa ilang serbisyo. Kawatang bayot sud sa Cebu City Sports Center nakuhaan sa CCTV camera. 5 ka mga sakop sa Highway Patrol Group 7 nga nalambigit sa pag-ambush patay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban, hingpit ng gikasuhan. Modo sa ubang taxi driver nga unayon og kawat ang ilang mga pasahero na diskubrihan sa kapulisan. Mabdos nga pulis migukod sa mga nanulit kaniya, duha ka tulisan iyang nadakpan. Bayo nga pong Sugbo o Kapitayan, ani ang labing labas ng mga balita, atod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Random inspection sa mga bus gitaygayon sa Cebu South Bus Terminal sa mga sakop sa regional kabuhatan sa Land Transportation Office o Land Transportation Franchise and Regulatory Board. Karong Huwebes na lang kutob ang pagpanghatag sa LTFRB og mga special permits alang sa mga public utility vehicle nga mobiyahe gawa sa ilang rota. King Perez, Sugin Nimi. Aron masiguro nga roadworthy ang mga bus ug minibus nga mao'y sakyan sa mga pasahero sa ilang pag-uli sa nagkadaiyang lugar karong Semana Santa, gibuhat ang joint inspection sa LTO ug LTFRB. Minor ang mga kalapasan ang ilang nadiskubrihan sama sa vehicle accessories ug stickers nga dunay silot nga di mo menos sa 1,000 ka pesos. Matud ni LTFRB Regional Director Ahmed Quizon nga tugutan una nila sa pagpadagan ang dunay minor violations aron di magkuwang ang mga bus. Kadtong mga bus nga dunay dagkong kalapasan sama sa Y franchise, wa girenew nga franchise ug mga drivers nga di motuman sa ilang ruta mao'y di tugutan sa pagpadagan. Isuhan nato sila og IRS, mao ni siya ang TOP nga counterpart sa LTO. Inighuman sa Holy Week matud sa opisina kay i-settle ang violation. Gidili sa LTO ang overloading sa mga bus nga mao'y kasagarang kalapasan atol sa tingsakay. Apan matud ni LTO 7 Regional Director Arnel Tancinco nga okay ra kini kung komportable ang mga pasahero. Isoya na magpanaog ang pasahero. Nagatubang mis problema nga wala kasakyan ang pasahero pod ba. No, kung kinahanglan tikitan mo na sa tikitan. But dili kinahanglan nga i-impound ang bus, dugayo ang mga pasahero. Mga usa ka gatos ka mga bus ug minibus ug 60 ka mga jeep ug bihar ang nakakuha og special permit aron makabiyahe gawa sa ilang ruta ug hangtod Huwebes ra kutob ang pagpanghatag og special permit. Ang uban na lang nag-disorient gilabang diri kay menos ang sakay dito, Cebu may high on demand. Pwede masulay mo divert kay total the same region man. King Perez, News 5. Usa sa mga dagsaon karong Semana Santa, mao ang Tabor Hill sa Barangay Talamban, Cebu City, nga gidumaha sa mga kaparian o sa Order of the Scald Agustinians, Jinky Baguio, Sugilimi. Nagkasabot ang mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City Central School nga mag-Station of the Cross dinhi sa Tabor Hills, Barangay Talamban, Dakbayan sa Sugbo. Among group, among kuan sa grade 3 nakasinabot nga karon namong buhaton kay aron inig ka Wednesday, Thursday, Friday, napag-limit time sa mong family nga amo na pong dadon dire. Karon mi dire na ka-try kay usually sa Banawa ni mag-Station of the Cross. Misay mi karon ya. Next year mukuha na mi sa among ubang kauban. Amo ari dire. Dagsaon gyud sa katawhan ng mga lugar matag Semana Santa, mao nga niadtong miaging semana pa nangandam ang mga pari nga nagduma dinhi. So magisto tag thousands, no? Thousands. Niaging semana wa mi magdahom nga daghan na kay ni dagsa dinhi. Ug mo na nga mas nangandam pa among gidoble among pagpangandam. Ug ingon man ang pinaka amo gyud pangandaman mao ang mga selebrasyon. Matud ni Father Ruiz nga sa adlong Domingo, sagad moabot ang linibong nga deboto. Iyang giawhag ang publiko nga magsayo ug kun mahimo, magdasab og mga kalimbong alang sa kainit o kahauwanon nga panahon. Magdagyog tubig, unya magdagyog kalo, no? Unya siyempre madagsa sad ng mga tao nga maghilabot unya, pero among ika-assure nga naatay daghang mga pulis, mga tanods, o kining mga sa crowd control nga mutabang og bantay unya nining mga tawhana.
Jinky Barrio, News 5. Martes Santos karon sa simbahang Romano Katoliko ug sigurado nga ang uban kaninyo nangita na og mga lugar nga mahimong bisitahon alang sa pag-ampo. Nay usa ka dapit sa Bagatang Subo nga naglaraw nga mahimong religious historical tourism site sa tibuok lalawigan. Julie Tainar, sugin nimi. Nahimutang sa bungtod sa Barangay Butong sa lungsod sa Ronda kini mga life-size nga mga karaang estatwa. Ang 14 ka Stations of the Cross naglibot sa dakong imahe sa Birhen Maria, hinungdan nga gitawag ang dapit og Villa Milagrosa. Naumol kining maong mga imahe ni adtong 1950s, diin dinhi ipahigayon ang 7 palabras kaniadto. Naundang siya kay nay kamanduan sa kadakuan sa katedral nga ang walay magsiti palabra sa mga pares. Adto na magmonitor na sa radyo gikan sa katedral ug adto na sa lungsod mismo sa simbahan magmonitor sa maong city palabras. Di sama kaniadto nga daghang tawo matag Biyernes Santo aron maminaw sa katapusang 7 ka mga pulong sa Dios, nabiyaan gyud ang maong lugar paglabay sa panahon. Mao nga tinguha karon sa lokal nga kagamhanan sa Ronda nga subli kining mapuslan ug makaagni og mga dumuduong. Fully developed gini nga maong lugar kay although naghatag gud siya og attraction sa among lungsod sa kabahin sa turismo. Kung makonsider ni siya nga usa sa atong heritage diri sa South as religious heritage nga dugay nang gigamit sa mga katuigan nya karon ato nang gipreserbar. Tungod sa kamingaw sa dapit, siguradong makahinuklog ka samtang nagsudong sa Tanyon Street ug sa kabukiran sa Ronda, Dumanhog ug Alcantara. Usa lang ang Villa Milagrosa sa mga sagradong kabilin sa maong dapit. Inubanan sa ilang simbahan sa Birhen sa Kasakit nga natukod niya atong 1800s, uban ang Milagrosa sa mga Birhen sa Fatima. Julie Tainar, News 5. Hello everybody, I'm Chris Q. And lalo na sa mga kabataan, I'd like to congratulate all of you guys for taking an active role pagdating sa nation building, lalo na climate change, no? And para lalo kayong maging involved, here's a concrete way to take part in building our nation. One way to join this, Takbo Alay sa Kalikasan, which will be held on April 27 sa Cebu yan. And after that, there will be a 5-day conference that will tackle a lot of topics that pertain to climate change. So, naman po yan. And that will also be held in Cebu. So, para makasali kayo, for more information, you guys can log on to fcaphilippines.com. So, I think this is a perfect way for you guys to be aware and to get involved in saving our environment. So, I hope to see you all there. Tulo ka mga sundao gipangdakop human manion og armas sa usa ka gwardiya sa usa ka bar. Lain nilang kauban miiksi na sa estasyonan sa pulis. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Sige na sir, palihog na para madali na ta. Nagdumili sa pag-uban sa kapulisan kining tulo ka lalaking gireklamo kay nanion og armas sa gwardya sa usa ka disco bar sa May Mango Avenue. Giila sila nga mga sakop sa Philippine Army ug nagragong puro private first class. Uli, nakuha sila dito sa mga tungod. Anak ni siya na, Lord, laruhan na niya, Lord, wala mo ka sir. Isang problema niyo. Sa isang problema dito, Chamber dito sa 45, TO na ko. Matong, sa limon ko sa ligay, tawag na ko sa PO1 Katalan. Ato sa gipahigayong investigasyon sa kapulisan sa tulo, may iksi na sab sa gawa sa police station ang ilang kauban nga wa magkaila. Diyang gisuwayan sa pagwakli ang among kameraman, nakip na ang pulis na nagbantay. Oh, tarbo hindi kayo sipupot-pupot yan. Sir, tama ka Gitumbo ka si Private First Class Rian Bright Aujero mo'y naniun sa gwardya. Apan ato sa pagsita kanila, ginong gipasa niini ang armas nga tukang Ryan Gador de Guzman. Diin ang duha, pulos ng himakak sa pasangil. Sabi ng gwardya, tinutukan niyo lang siya ng baril. Hindi ko siya tinutukan. Hindi ko alam eh, bigla lang kami sinugod doon ng polis. Bakit nila nalaman sir na may baril kayo? Hindi ko din alam. Sabi nila ikaw yung nagtago ng baril. Ay, binigyan lang po sa akin yun. Hmm? Binigyan lang po sa akin.
Lakit nga gidakop si Aljun Jocano kay mihasmag kinig sa mga pulis ato sa pagsikop sa mga dinakpan. Kari lang tamo ka kay nang kari sa iyang gipasa yung armas niya ba sulti ni Chief Catalan niya yung muna amo sa gidool niya mo girikisa mo resisting arrest mo gid siya mo to pagkuha na mo sa armas na diri ang gitago siya niya sige na mo siya kuha karong isa iya may hanag sumbag. Nakuha gikan sa mga dinakpan kining kalibre 45 nga dunay bala nga mo gigamit sa pagtiun sa gwardya ug way nahimo ang tulo kundi musud na lang sa prisuhan. Leslie Caminade Vistil, News 5. Subay sa maong balita, gikumpirmar sa tigpamaba sa Armed Forces of the Philippine Central Command nga ilag yung sundaw ang tulo ka mga lalaking nagmaoy ug nanion sa bar ganinang kadlawon. Doon ay posibilidad nga mataktak sila sa serbisyo. Andrea Patenia, Suginlimi. Sakop sa 7th Intelligence Service Unit sa AFP ang tulo ka mga lalaking gibalhog karon sa Cebu City Police Station 2, matud pa ni Lieutenant Jim Alagao. Ang tulo giilang nga silang Leand Bryce Aujero, 26 anyos, taga Zamboanga City, Lovie de la Cruz, 24 anyos, taga Barangay Lahug, Cebu City, ug Aljun Jocana, 29 anyos, taga Dumaguete City, Negros Oriental. Matud sa hepe sa Police Station 2 Chief Inspector David Senyor, nagpositibo sa liquor test ang tulo, mao nga makamulta sila sa Cebu City Anti-Drunkenness Ordinance ug magatubang sab og sumbong nga grave threat ug disobedience to persons in authority, human gisuklan ang mga arresting officers nga sakop sa Mobile Patrol Group. Gipaabot sab nila kun mupasaka ba og kasong kriminal ang gwardyang si Garrido Ampong, batok kang Aujero nga naniun niya gamit ang iyang issued nga kalibre 45 nga pistola. Ano gila siya, ilang mo itong responsibilidad niya na complainant. Dahil sila tubangan ito po. Ang nabit patrolya, so din kicking distance lang. Mato ni Lieutenant Alagao, makalingkawas man sa kasong kriminal ang tulo, mag-atubang sab sila og kasong administratiba ug ibalog nila kini sa ilang military stockade kung makagawas na sa prisuhan aron ipaubo sa investigasyon. Mato di Alagao, base sa ilang articles of war nga maoy rules and regulations sa kasundaluhan, ang paghubog-hubog mahug sa ilang violation nga ungentlemanly behavior. Either bawasan ka sa imuhang pay and allowances, katong suspension, so wala kay pay and allowances. We do not tolerate these kinds of practices sa atong mga sundalo. Samtang mas dako og silot nga atubangon si Aujero nga naniun gamit ang iyang service firearm. Giklaro ni Alagao nga mahimo rang magbitbit og firearm ang usa ka sundalo kung anaa sa official mission. So ang pinakalabing mino sana nila is ma-discharge sila sa servisyo. Unless na yung mga mitigating circumstances na makapaubos sila ang admin punishments. Gisuwayan sa News 5 nga kuhaan og habig ang tulo ka sundalo apan wa kini miatubang sa mga tigbalita. Andrea Patenya, News 5.